Natala na og usa ka kaso nga namatay sa dengue ang Davao City sa unang duha ka semana ning bulan sa Enero karong tuiga. Mo kini ang gibutyag ni Melodina Babante, ang head sa Tropical Diseases Division sa Davao City Health Office. Ang namatay nga kaso sa dengue sa syudad, residente sa Kidapawan City. Apan nagbakasyon sa Davao City ni atong bulan sa Disyembre. Sa karon nagpadayon ang case investigation sa buhatan kung asa posibleng nakuha ang dengue. Samtang gibutyag usab ni Babante nga nakatala na ang Davao City og kapin 140 ka kaso sa dengue gikan Enero 1 hangtod 15 karong tuiga. Hinuon mas ubos kini og 37% itandi sa 225 ka mga natalang kaso sa sakit sa susamang panahon sa nakalabayng tuig. Paraang nanawagan ang Department of Health nga batasanon ang 5S kontra dengue. Search and destroy sa posibleng breeding site sa lamok. Seek early consultation o galing dunay sintomas sama sa duha ka adlaw nga kalintura. Secure self-protection, say yes to fogging panahon nga dunay outbreak ug sustain hydration o saktong pag-inom og tubig.